daghan mo karon napuno ning inyong simbahan. Na hinaot unta pod og panahon sa Santos nga misa, ingani pod mo kadaghanon. Kung unsa ta kadasig maminaw sa mga recollection, mga talks, hinaot unta nga mas dubli pa ang atong kasibot o kaning gitawag nato o kadasig sa pagtambong sa Santos nga misa diin anaa diha ang atong Ginoong Hesukristo. Magitagbo nato. Amen. So ang akong topic is how the devils attack. So pila ka minutes ni ba? Basta kay mahuman na lagi taron. Ang ako no unsa ang mga klase-klaseng atake sa daotang espiritu. So kami isip mga sakop sa exorcism office sa atong Diocese of Tagbilaran. Dili na gyud maihap ang mga tawo nga among na-encounter nga giatake sa yawa. Sa una, sa wala pa ko mo sod ani nga ministry, ang akong pagtan-aw sa daotang espiritu, usa lang mura ra siya idea ba. So murag kay naman po yung mga pare nga murag sa dagan sa ilang wali, mura man ugway yawa. So mao na nga siyempre laigo ko ta. Di unsay iwali sa pare utuo yuta. So karon nga na ako sa ministry, diha ko nakaingon nga kini gyud ang giingon diha sa Biblia nga si Jesus nag-encounter og mga taong nayawaan, literal gyud na nahitabo. Tinuod gyud nga naay existence sa yawa. No mao na matud pa ni Pope Francis, ang pinaka grabe nga pinaka matawag na to nga delikado nga panghuna-huna kung isipon na to ang yawa nga usa lang ni ka-idea. Because in reality, devils or the demons are person. Mga persona ni sila. Mao na atong ilailahon rong gabiuna. Kaya bininyo dito sa office, daghan kay may mga kaso nayawaan kay nay amigong engkanto. Mao na atong ilailahon kinsa man pud ning atong gituuhang mga engkanto. Kay naara ba tay amigong engkantong puti, engkantong itom, unya makikistorya ra ba ta? O kinsa man ninyo dire nga maghalad-halad og plato o pagkaon na ng ilang underground kay nako noy diwinding puti na muyo. So peligro na siya. Abantog ra isa ha. So gihutoy man ko. Oo na nga mosamot akong ubo ni. Ay paong na to. So arita na unsa may giingon matod pa ni Saint Athanasius. Ato ning editso. Matod pa ni Saint Athanasius, demons occupying springs or rivers or trees or stone cheated man by deceptive appearance. Unsa giingon sa usa sa mga church fathers? Actually, daghan ang mga church fathers nga nagsulti ani burong mupili lang kung usa kay gamay ra man ang oras God. Ang giingon ni Saint Athanasius, pinaka-famous niya nga quote bahin sa mga elementals o mga engkanto, ang mga demonyo kuno na nagpuyo sa mga kahoy, mga pangpang, mga suba, mga busay, ug naglimbong sa tao sa ilang malimbungong hitsura. Sa ato pa di ay kining atong gituuhan nga mga engkanto ug sa in English pa elementals or nature spirit, they are fallen angels. Sa ato pa, mga anghel nga gisilhig sa Ginoo, mga demonyo. Sa ato pagtuor ba, kining mga engkanto, naay uban nagtuo nga ang engkanto kuno, dili kuno po na sila kanang, dili kuno pure espiritu, dili po na sila anghel, dili po sila pure tawo, na ako no ni sila ilawas, mo bitaw nakadungog ba mo aning, nabasa, ngabot ba na sa Garcia na nga chismes, nga kana kunong dapit sa Badyang Spring na ipangpang ana nga gituuhan na sa taga Valencia nga pantalan kuno nag-engkanto kay matod pa anang barangay Anas di ay atong ibabaw patukat adto na kunoy plantasyon og kakao ana sa mga engkanto liya ka lang barko nga bulawan kuno nga mudunggo diha sa pantalan kuno dapit sa Badyang Spring mangumpra na sa gaplantasyon og kakao nga naa sa Valencia. Dato kuno kaya na nga engkanto. Na kabantay na umadto tag albularyo, muingon ang albularyo, mao ning hubag ning imong tuhod kay nakabuak kag plato og engkanto. Ano man ito ikuan? Napoy uban nga mao nang gikagid ka kay
nakabangga kag anak ug engkanto. O mao kunong namatay to ilang silingan, kalit nga kamatayon, nga way sakit ning kalit ra kunog atake, namatay kalit kay namusil kuno og langgam, nya kadto de kunong langgam nga napusilan, gapa langgam-langgam ra to, anak di ay kuno to sa engkanto, namatay, mao nang gikuha pug balik kining baos ang engkanto. Mao na atong pagtuo, ato ning klarohon kinsa ni. Oh. Kasi giingon na nako ganiha, nga kini dayang mga engkanto, mga fallen angels man sila, unsa may ilang kinaiya. Usa giingon sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 330. Official teachings sa simbahan ha. Dili ni atong gama-gama. Usa giingon sa Catechism of the Catholic Church 330. As purely spiritual creatures, angels have intelligence and will. They are personal and immortal creatures, surpassing in perfection all visible creatures, as the splendor of their glory bears witness. So kinsa din ang mga anghel? Mga espiritu. Ato pa pure spirit. Kay pure spirit walay material nga lawas. Unsa say gingon re? Personal. Sa to pa persona. Sa to pa dili idea. Man ka persona naay kaugalingong sa labutan, naapoy kabubuton. Unya immortal, dili mamatay. Dinhe matubag ang pangutana, tinuod ba ng pagtulunan nga nakapatay og anak og engkanto, ang tubag bakak na nga pagtulunan. Kay nganong mamatay man silang pure man nga spirit, immortal man So dili din tinuod na nakapatay ang anak og engkanto. Ikaduha, walay dili tinuod nga dunay anak ang mga engkanto kay wala sila'y material nga body, walay matres. So pagpanganak ano may matres? Nga dili tinuod nga naay plato ng engkanto. Nganong naaman sila plato nga di man sila mangaon nga pure man sila nga espiritu. Kanang mga plato, mga grahe, mga usa pa nang nagguba kuno ang grahe sa engkanto kay gipayag ninyo ang kanang naay sanga sa buungon, grahe man kuno to sa engkanto. Kanang mga grahe, mga plato, mga balay sa engkanto, kanang tanan mga butanga gipanag-iya na sa tao. Wala na sa spiritual realm. So naklaro? So kini day atong gituhang mga engkanto, mga daotang mga anghel man sila, mga fallen angels. Unya, mato pa pud sa ubang mga occult practitioners nga once kuno nga kini kunong mga engkanto, mao kuno nang naghatag sila og na kuno mga engkanto naghatag og abilidad sa pagpanambal, nagbuhat kuno maayo kay kini kunong ubang mga engkanto, kini labi na ning mga engkantong puti, napugos ra kuno ni sila rebelde sa Ginoo panahon ni Lucifer. Nakahig ra kuno sila ba? Ya gamahay man kuno sila sa ilang pagrebelde ng kuyog ni Lucifer, gamahay sila. Mao kuno nagbuhat sila maayo diri sa kalibutan, nang hatag sila gahom sa mga tao, mao nang nahimong albularyo kay aron kuno mabawi ang ilang sa. Unsa man ni katinuod? Bakak gihapon na. Kay sa 1 Pedro 2:4, wala pa sa ilua sa Dios ang mga anghel human sila nakasala. Sa ato pa kato mga anghel nga ning rebeldes Ginoo di ay final and irrevocable ang ilang desisyon nga mosukol sa Ginoo. Asa mabasa nga dunay gubat tos langit? Ato nang mabasa diha sa Gipadayag kapitulo 12:9. Unya diha sa 2 Pedro 2:4, wala kaluy sa Dios ang mga anghel nga nakasala. Gitambog sila sa impyerno, gibilanggo taliwala sa kangit-ngit. Oh, tawara gitambog sila ginginlan lagikan sa langit. So kini di ang mga ituhan tong engkanto, they are evil spirit. Mao na nga sa office daghang nayawaan kay nay amigong engkanto. Karon ari na ta. Sanglit gamay ra man akong time, dili gyud ni nako matakol ang tanan. Kay murag 7:30 ra man talikotaman. Mao na nga ang akong ay ikuan lang nganong maka-enter man ang mga daotang espiritu sa atong kinabuhi, nganong makasod man sila. Dahan ang utana no ba, Brad? Ngano man nga nayawaan man kuno iyang mama at kanadlaw man kuno musimba. Ana naghuman sa misa mosud pa sa Adoration Chapel. Ngano man kunong nayawaan tong usa ka madre
Nga naaman ko nun na simbahan. Halos na gani mo ipon sa pare, nasudlan balugyawa. Bisan pagsigi nagsimba og ning angay na sa pare. Gabiga-biga na sa pare ang magdi mayawaan. Nayawaan man gani nang nangabit og di pare, unsa ang gikabit pare? Nga na rago kasimple lang analogy. Sa ako pong personal nga observation, tinudyo na mga minister na yawaan, mga katikista na yawaan, na nakapamalandong ko ba? Kung kining mga tawhana nga naa sa simbahan, nayawaan pag yun, unsa naghatungway simba-simba? Muna ito pamalandungan. Karon na po tana, nganong ang yawa maka-enter man sa kinabuhi, labi na natong mga binunyagan, ang tubag. Sa pagbunyag nato nahiusa ta kang Kristo. Pero pwede po nato nga masalikway ang maong grasya pinaagi sa pagpakasala. So dunay mga binuhatan sa tao nga mauni makaingon nga mahukas ang grasya nga atong nadawat panahon sa bunyag ug kanang pagkahukas sa grasya mao'y mahimong pultahan sa yawa. Unsa may unang pultahan sa yawa? Number 1 gyud kining sinful lifestyle. Kining sala. Sa 1 Juan 3:8, siya nga nagpadayon pagpakasala, iya siyawa. Dito sa opisina, daghang nayawaan dito kay way mga kasal. Ugwa, mayawa di magpakasal. Nayuban, kasal lang sa banig, napayuban kasal sa sibil. Nya, palamuot no kay bisan og way kasal sa pare, panahon sa misa, moy mulinya og kalawat, dako ra bag nga. So sana siya sa mga sign ba nga dili mayo. Kay sa 1 Corinto 11, 27 sa 30, kung mukalawat ta sa lawas ni Kristo sa paagi nga dili takos, nakasala ta batok sa Ginoo ug gisilutan nato ang atong kaugalingon. Nya mao din nga kanang mga way mga kasal na sa state of mortal sin, gidiscourage silang mukalawat. Kay kung mukalawat sila pugos, nagsilot sila sa ilang kaugalingon. Mauna sa versikulo 30, sa 1 Corinto 11:30, mao kini hinungdan nga daghan kaninyo ang nagmasakiton, daghan ang nagmaluyahon, ug nangamatay pagani ang uban. So mao nga daghan kay may kaso na sakit, di marsa nga baga, nay mga sakit nga way finding, sigig pangalawat way kumpisal. Nang gilamoy og pills, nagpataod og implant, gapa-inject og depo, gapataod o kanang naay katawa ayude gakondom ga-withdrawal unya mo kalawat nahibaw din ang pare og naay gisuksok ayude nang imong kwan. Unsa lain pa daghan nato panahon sa eleksyon mudawat tag kwarta pikas og pikas wa gyud na nato gikumpisal. Hangtod karon dugay nang nahuman ang eleksyon wa pa na nimo makumpisal nga ning dawat kag suborno ning dawat kag uwan-uwan atong eleksyon sige kag kalawat way kumpisal. Otro po ning mga politiko sorry ha manukdok yo ko kay og dinhi nato aduk-dukon dinhi to iklaro basig makaingon sila ba nga way ning badlong nila nga ang simbahan nagpakahilom lang yani ha. Daghang mga politiko mamalit og boto panahon sa eleksyon, mamalit og boto ug makadaugma magpa-Thanksgiving mass sa mga botong kinawat. Unya mga lawat, hypocrisy. Unsay Bisayag hypocrisy? Pagpakaaron ingnon. Sorry ha. Pero mao man gyud nay kamatuoran. Ako di na man ko mahadlok musulti ani kay daghan namang nasuko na ho. Namong padre ko daghan naman nasuko namo muslan mang mga suko ta tinud-on na laman ni nato. No mao ra man kwintaha. Una, mo to sinful lifestyle. Way mga bunyag, nyawaan. Sunod kining mga tao nga naghambin og pagdumot, kining mga garbuso, kining mga tao nga matawag tog masinahon, ma-attract ng dawtang espiritu ana. So, katapos, lain pang doorway sa yawa, katong ingon ni Brad Johnny kaganiha, kining occult contamination. Nakabantay mo, nga man nga si Brad Johnny, iya man gi-explain ang saan paggamit ang mga sacramentals. Kay kini din ato mga religious item, kini mga sacramentals nga naa nato, kanang naa sa inyong atubangan, o kanang karon dili pa man na sacramentals, kaya pa man na i-bless, mga religious item pa na.
kung mabless na kini ding mga sacramentals usahay dili ni makatabang nato kung dili nato ni tarungon paggamit. Kaysa kaalam ni Solomon 16:12 kining balaang mga butang kung ato kining tagdon sa paagi nga balaan isipon ta sa Dios nga balaan. Unya karon ang giingon dire sa Catechism of the Catholic Church paragraph 2111 kanang superstitious belief ba patuo-tuo taas man aho na lang ilakto dito. Kana bang example ane kanang pag nagamit ka mga religious item pero naa kay patuo-tuo. For example, dili ka mo dagkot anang imahen sa Fatima nga gamay kay minus og gahom ng gamay. Kadto sud imong imahen nga dako. Hinumduman na to nga ang mga images sa mga santos representation lang na sa santos nga girepresentahan. Dili gyud kana maoy direkta nga naghatag og di man ta magampo direkta sa larawan. Ang atong gipangayo og tabang dili ang larawan kundi ang gilarawanan. Tapos uban hiwi-hiwi lagi og nawong ning ilong ni Jesus Christ no mao din ni nawong ni Jesus Christ agari kay hiwi-hiwi agari kay budlat-budlat ang mata. Mao na representation ra siya. Dili gyud na maoy image. Lain pa daghan kayo mga superstitious belief gapa-blessing og motor. Usa may kapuslanan anang gapa-blessing kag motor. Unya imong gipamayot. Imong gigamit ng imong motor gasakay-sakay ka mo imong gigamit ng imong giblessingang motor pagpalit og shampoo gipasakay-sakayan sa imong kabit. Usa may gamit ana. Lain pa magbitay-bitay o grosaryuhan sa mga motor o sa mga sakyanan. Unya ang driver, dito tigrosaryo. Unsay rason nga nung ibitayan o kanang rosaryuhan ang motor, kay aron kuno di makras, aron kuno kanang iiway sa disgrasya. Aron di kuno mupuyo ang yawa sa motor. So wa mupuyo ang yawa sa motor, naa sa driver. Nangutana, Brad, nganong na-crash man tong idang motor, Brad, nga bag-o man tong gi kanang naay giblisingan, unsa gibitayan pag grosaryuhan, Brad, na-crash lagi gihapon. Ang tapuan man magrosaryo ng imong motor. Mo na superstitious belief. Wa nato matuhog ang kahulugan sa paggamit sa sacramentals. O dili nga na ha, di ka na lang proper use of sacramentals. Sunod, so kini di ang gitawag nato og divination o kaning kita ari tauna sa occult practices. Matod pa sa 21:17, all practices of magic or sorcery by which one attempt to tame occult powers so as to place them at one's service and have supernatural power over others, even if this were for the sake of restoring their health, are gravely contrary to the virtue of religion. Mapausa ta. So kana din unsa din ang word nga occult? Sige ra tag kadungog na occult. Unsa nga occult, Brad? Occult means clandestine. O sa Bisaya pa na tinago nga gahom nga dili gikan sa Ginoo. Sato pa day nagbaton kag gahom nga dili gikan sa Ginoo. So ang gahom nga gikan sa Ginoo dili na ipasa-pasa. Kasagaran na to, kamao kamuhilot kay gipasahan ka sa imong nanay sa wa pa mamatay, ning hikap ka silang pad, ning kalitra kag kamang hihilot. Mong igo ra nimo himulsuhan ng imong pasyente, pag himulso pa, uy suhi man ang bata nga imong gibuntis, lupig pa'y ultrasound. Unsay gingon dere kana day magbaton kag occult powers, kay aron mo tabang ka sa uban, bisan pa og ang imong tuyo sa pagtabang aron maulian sa sakit ang imong gitabangan are gravely contrary to the virtue of religion. Ingani ha, ang tanang albularyo, ang gahom nga ilang gigamit dili gikan sa Ginoo. Unsa mo justify man ta buutan man to nga hong lolo, buutan man to nga hong papa. Di man to mangayo og kwarta sa diha nga manambal. Dili ta maka-question ana. Kay daghang albularyo buutan. Dili ang pagkabuutan sa albularyo ang atong tagdon. Kundili ang gahom nga gigamit sa albularyo disagikan, mao nay importante. Ibutang ta. Si Brad Joseph giuhaw. Nangayo na kog tubig, naluoy ko niya.
Maayo ang akong intensyon nga ako sin tagaag tubig. Pero ang tubig nga akong gihatag niya, hugaw nga tubig gikan sa kanal, magpulos ba ang akong kaayo nganha kaniya? Dili. Kasama nga paagi, na ako'y gahom pag-ayo og masakiton. Wa ko mangayog kwarta, tinarong ning akua. Pero ang gahom nga akong gikuhaan, ang source sa gahom nga akong gikuhaan, dili ang Ginoo, kundi ang mga daotang espiritu. Makabaton ba ka sa matuod nga kaayuhan? Dili gayod. Now din ang gingon dere are gravely contrary to the virtue of religion. So kani di ay usa ka pagluib sa atong relasyon sa Ginoo. Sumpay. Thus these practices are even more to be condemned when accompanied by intention of harming others or harming someone. Ug kini nga mga buhat, mas grabe ang hukom sa Ginoo kung kini nga abilidad mudaot og laing tao. Pagpamarang, pagpanglumay, pagkabuyagan, baon kay ka ba? Makras paunta ka, o to na mumo gyud. Dako day na siya tulubagon sa Ginoo, ang gingon sa katikisem. Mas bugat ang silot alang nila. Nasumpay pa. Spiritism, wearing charms is also reprehensible. Unsa man ang wearing charm? Nagbaton kag mga habak. Kadaghang minister dito sa office nayawaan. Kay sigig pakalawat pero ang ilang bracelet pungsoy. Kalabang mga pampaswerte, mga lucky charms, mga magnets, mga crystals nang gisuot ka nang gitawag quantum necklace. Unya naay habak are dako og kanang crucifix, dako pog habak kay ug mukagar kuno si Kristo naay reserbas hawak. Oh, dili na maayo mga igsoon. Now, wearing charms is also reprehensible. Sunod, spiritism often implies divination or magical practices. The church, for her part, warned faithful against it. Kanang manawag og espiritu, espiritista. Ipatawag ang espiritu sa imong lula, kay patuganon imong lula, kinsa do'y gibinlands bay. Sa agtitulos yuta la mo ato kag espiritista kay patawag nimong kag sa imong lula. Lain pa kining mga miriko og albularyo. Di ba manawag man ang espiritu maghalad-halad og kanang baboy nga 40 kilos nga way gisi ang dunggan. Ihawon to siya, way asin-asin, usa panawgon to mga espiritu sa silangan, sa kasadpan, apil pa tong mga espiritu nga representative sa ukok, sa bagtok, sa pijangaw. Panawgon. Kana siya, spiritism. Next, recourse to so-called traditional cures does not justify either. Ito pa di ay, kining mga albularyo. Klaro kayong giingon sa katekisem. Usa man ang traditional cure, katong kinaraan nga tambaw. Magpatutho, magpatayhop. No, unsa pa na, bisag dito sa Korelia bitaw bisag gitibi na tong mananayhop giingan na sa center ayaw na panambaw kay gitibi ka ag mga tao to dito kapatutho bisag kagalkal nga tong upo. No kay grabe gyud kayo ta ka-attacks. Nawa na ang atong power of reason ba? Nawa na ang atong common sense kay na-blinded naman ang atong salabutan sa occult belief and practices. Imbes kay tungod sa patuo-tuo, bisag professional ka, nahimo kang uto-uto sa mata sa katilingban. Di ba mauna? Nagamay na gyud. Ako na lang tiwason, Brother Joseph pa. 10 minutes, igo gyud ay nga mahuman eh. Sunod nga laing doorway sa yawa, kining third eye. Sa third eye, daghang mga tao nga nagtuo sila nga og open ilang third eye, na sila'y gift. So kini dayang mga tao nga open ang third eye, ang tawag ana nga abilidad, kanang termino nga third eye, dili na Catholic term ha. Dili na termino na tong mga Katoliko ng third eye. Ang gagamit ana, mga Hindu, mga Buddhist, ato pa kanang mga ga-practice o mga New Age practices. New Age movement nga practices, gigamit nila nga term nga third eye. Pero kita mga Katoliko, ang atong gigamit ana is divination. Unsa man ning divination? Divination is the art of knowing and declaring future events or hidden things by means of communication with occult forces. So sa gingon sa atong Catholic dictionary, kini di ang divination, mao kini ang abilidad nga nakabaton kag kahibalo sa usa ka tinagong butang sa umaabot o sa katong mga panghitabo pagka sa una
nga gigamit nimo ang gahom sa yawa, occult power, occult forces. So sa example ani, igo ra gitan-aw imong mata, nahibaw-an nga kining imong gibuntes laki ni. Igo ra gitan-aw mata, gihika pagtiyan, nahibaw-an laki bagbaje, lupit pa lagi ultrasound. So kana daing mga tao nga makatagna sa imong kagahapon. Mao pay pagkita ninyo mo nay uban mo tumingon, pwede ko muhilam sa imong kamot. Manuman abasta lang pahilama lang ko. Paghilam pa, uy naa kay problema nga gihambin ba. Upat na gyud ka tuig ning imong problema nga gipasad-pasan. Ag ikaw pug natagnaan, wala ko giawa man eh. Tinuod bitaw man nang, mo lagi kanang gibiyaan manggupukag bana. Why ni sulti niya? Wa ka mo sulti sa imong side, pero natagnaan niya ang imong kagahapon, ang imong sekreto. That is divination. Kaya sa Biblia, sa buhat 16, adunay babay nga gitugahan sa yawa ug abilidad pagtagna sa mga butang tinago. Wa ra ba jud musupak sa mga apostoles? Wa musupak. Gakuyog-kuyog sa mga apostoles, nakabantay si San Pablo nga murag nayawaan maning bayhana, iyang gihinginlan ang yawa. Ug tungod adto napreso si San Pablo. Kay kato deng maong babay, naaman toy amo, ag iyang amo nakasapi tungod sa pagpanagna sa maong babay. Nagpakabantay siyang amo nga di na sila kasapi kining kagyo nagyawa, ilang gipapreso si San Pablo. Mao bitaw kaming Father Darwin gahuwat na pagpig ipapreso. Kay moabot man ni panahon ani nga kining mga tao nga ga-practice aning mga butanga ug makupan sila kardiro, ila man gyud ming ipapreso. Si Father Winston kabading bitaw, usa ka exorcist, iyang gi-expose ng about sa Our Lady of Mediatrix sa Lipa, iya rang gisulti ang declaration sa Vatican nga kanang Our Lady of Mediatrix sa Lipa, no supernatural in origin, dili gikan sa Ginoo, nasuko ang mga deboto, ilang gipadakop ang pare. Mao na karon kanang mo papriso kag pare iya na sa Ginoo. Mao na nga hala ipapriso mininjo kay mo dayag jud ang kamatuoran nga dili man pud ko pare pero pagkangan gawali ta sa pulong sa Ginoo. So mao na nga madayag jud ang kamatuoran kung mga suko mo. No, lain pa. 21:16 sa CCC. All forms of divination are to be rejected. Tanang matang sa divinasyon isalikway. Usa may example ani, recourse to Satan or demons. Kanang manangpit kag yawa. Tuwa kagaampo sa yawa, bungo man ang Ginoo, hinay man ang Ginoo, mutubag sa mapagampo. Hala ibaligya nako ni akong kalag sa yawa aron kumadato. Daghang mga tao nga ingon ni ana. Gibaligya nila ang ilang kalag sa yawa, musikat lang sila, ma-famous. Tagaran ani mga singer, mga artist, para lang yun sila musikat. Ilang gibaligya ang ilang kalag sa yawa. Nga kita pod kusog ra bata manangpit og yawa. Sa atong panimalay, letseng yawa buntag sayo mao nang kanabi taong letseng yawa. Kanang termino nga letse, Spanish man sa gatas. Bantog ra nang injong bahay, tambok na mga yawa na mojo na kay injo manggigatas. Sunod, recourse to Satan or demons, conjuring up the dead, o kanang manangpit o patay, o supposed to unveil the future, kanang hilig ka magtagna-tagna sa umaabot. Ganahan ka ng mga tao nga gatagna-tagna nga na ako no'y rider sa buhol mamatay, na ako no'y sunog sa buhol, imo po itong gi-share-share ito, ga-like po ka dito. Ginoo, natakdan ka. Sunod, consulting horoscope. So kining mga horoscope, dahil iyasyawa na. Kana bang mga Sagittarius, Gemini, Virgo, kana mga zodiac sign ba? Pre, unsay imong zodiac sign pre? Ako pre kay Cancer, di ba naay? Cancer pod. Ako sa puruwa po kay bawog unsa nang zodiac sign abi niya kanang Cancer o sakit na. Cancer imo pre, ahwa kay Almoranas. Nahibaw-an na hinuong nabutbot. Next, astrology. Kining astrology kanabang tuutuuhon ka sa mga movement sa bituon, sa buwan, sa adlaw, kining movement sa mga planeta sa kawanangan naay connection sa tong kinabuhi. Ug mataw kuno kag alas 6 buntag kanang igo ning supang sa adlaw, buyagan gud ning bataa, no? Kaman do nimo meaning ba?
Mo nang di maligo og adlawng Martes, adlawng Biyernes kay kurikungon kuno. Di manilhig og gabi kay masilhig kuno tanang namuzo anang baya. Sa may connection sa adlaw sa gabi. Na eclipse, palamote mga eclipse, pangtapigan tong isod o kwarto tong naay mga buntis kay kinahanglang di jud maigo sa kahayag sa eclipse kay mabungi kuno ng bata, maabno kuno, mamatay pa ng uban, hasta ng mga iring nga buntis pang bukutan og habaw. Astrology. Sunod, palm reading, magpahimad, magpakudlit kay buayahan kuno, gaun say ikudlit, itase. Kudlitag ti pasi nang pad nga dili ka manghunaw balik tulo ka adlaw kay ug manghunaw kuno ka ug mabasa kuno tubig ning imong kamot na di pa maabot og tulo ka adlaw mabuhi pagbalik ang buaya. Abi kog nara sa suba ng buaya na din nagapuso ang imong pad. Palm reading magpahimad. Ipatagna kuno mare, tagna kuno pare og maminyo ba kog apam. Apam pwede pagita po ang pisyusa po. Ana mao na na palm reading. Sunod, interpretations of omens and lot. Kini bang ultimong damgo na meaning. Ug magdamgo og has, nagdamgo kag has di na ka makatog kay kinsa jud ka haygaluib na ho. Ug magdamgo ka nga naipo imong ipo natangtang imong tango, kinsa ka hay mamatay. Si tatay ba kaha, si nanay ba kaha, okay ra untag kining hungbanang palahubog. Diba? Unya og magdamgo og tae. Oh, nagatawa. Nakarelate yun. Ug magdamgo og tae, labi nagdaghang tae, na kunoy muabot nga daghang kwarta. Oh, nagatawa, nakarelate. Mga tuo-tuohon yun. Ug tinuod man gani na kanang tae, kwarta na ayaw na mo paghuwat og damgo. Sugod ugma, lukduha daan ang inyong tae. Sunod, the phenomena of clairvoyance. Kung sa man yung mga clairvoyance, mga open ang third eye, makakitag agta, dewende, kapre, ultimong kag sa namatay makita. So kini ding mga tao nga makakita og espiritu, peligro siya. Mo na nga angay i-close ang third eye. Nasunod, recourse to mediums. So kani mga mediums magbantay ta kining mga grupo nga naako ni mga tao nga nasudlan og Santo Niño, ning suod kuno niya si Mama Mary, ning suod kuno niya si San Antonio de Padua. So dili day tinuod nga ang Ginoo mga santos musod sa lawas sa tao. Kay sumala sa Biblia, ang tanan nga mga possessing spirit, kanang mga espiritu nga mo possess og lawas, they are demons. Dili gyud mahitabo nga ang Ginoo si Kristo, si Mama Mary, musod sa ilaing lawas. Ang Ginoong Hesukristo, bisan to Dios siya pero nagpakatao ba siya? Na siya kaugalingong lawas. Si Santa Maria, nay lawas, kaugalingong lawas. Gani dogma sa simbahan, gipasaka siya sa Dios sa langit, lawas og kalag. Unya karon, si Mama Mary ningsod sa imong silingan nga marites. Sa ato pa, si Santa Maria, murag umang. Iyang gibiyaan na iyang lawas na original sa langit, kay ningsod sa imong silingan nga marites. Mao na no, recourse to mediums. Kanang mediumship dahil masudlan, kanang giingon nila divine possession, kanang termino nga divine possession, pagtuo na nga ang mga divine spirit musod sa lawas. Walay divine spirit nga mo possess. Kung duna may espiritu nga mo possess sa lawas, they are demons or evil spirit. So, unsa may itong solusyon yan Mangumpisal ta, ikumpisal na to ni tanan, i-renounce, isalikway na, mo to giingon ni Brad Johnny ganiha, i-remind to nako, og napagyud mo yung mga harassment, human mo nakakumpisal, human ninyo na renounce, nagyapon mo na matikdan nga mga harassment, duol mo pare. Labi na sa among office, kaya ron atong matabangan. No, mao to siya ang atong pagpambit sa kuan hinaut unta nga gamay ra man gyud ang akong mahatag ninyo nga talk kay gamay ra man pud ang akong gihatag nga oras. So og napa moy gusto pa mong makakat-on, subscribe laman mo sa punto por punto. Daghan kayo tag mga talks dito regarding sa spiritual warfare. Pamili laman mo dito, pero tindaghanang mga talk dito nga daghan mo makat-unan. So dinhin lang ako kukutob, daghang salamat, umayong gabiin yung tanan.
Ug karon nga punto, adunay mga staff ni Father Darwin nga magsuroy diri sa sulod sa simbahan ug sa gawas. Mangulikta na sila sa mga habak. And after mangulikta po ang ato ang parachute ministry ug sibot para sa love offering. Thank you.